So what's up guys? So welcome to my vlog again guys. Pero bago tayo magsugod, pasok sa intro. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's not. Sugot ng bataan eh. Ay, ang sarikadong agroy. So guys, padulong ko karon sa kuan guys, Deka, no? Dugay-dugay po ko wala ka balik og kuan guys, motovlog. busy ang peg. Na busy jud ko gamay pero pag ko na human gani pero nag dalikyat ra ko vlog ba kay murag wa na tay upload ani. Naong re-upload. Upload og naong. So, ato tag Deka karon guys, undo tang kuan Commander in Chief. Ana as usual naman ato nang ginabuhat no. So, diri lang ta agi. Di isa ta dito sa unya na to mo agi dito sa traffic light inig balik na to. Uy, kadako sa bangag. Udah ko, wala ka parang fish pan. Busy man ang ano eh. Busy jalan. Magian na baka diri sa kuan, kay nag-widening ra ba? Sige, apo ta kaagi. Try lang. Game siguro na may naagi sidecar. Game day. Hop, ya mani popcorn. Kita lagi diri. Oops. Oh, wala ko ngay. Ang malalim na butangan na nila culvert diri. Syarog mabubaha ba ni? Daggan na kay culvert. Uy. Murag dalan, murag dili. Magi anday. Natabon na diri dapit bando. Bita kay murag lapad-laparo na nilang karsada diri. Wala day gyap. Kuan ba murag gutter man yung kilid ani. Hup. Dito tayo dadaan. Niid na kayo sig. Whoop. Kapas. Mutabok yung kalanganin eh. Woo. Puning bangag dia. Likaya na to. How na kita mulikay sa bangag dia. Sa una sige ta ka shoot. Karon memorize na gamay. So, nanata diri karon sa may kan guys, Yusef. No, diri ta agi sa bypass road. Isa sir. Kami ako sa. Kita bypass. Whoop. Ay, ragmingaw mang bypass ron. Bypass road. Agi ganahan kay kumagi ka diri kay kanilaging ano bingking May kay kurbada ba? Ay nako, uy, ano yung mga big bike dali, yung mga
Sonic. Pitik tayo diri. Pitik. Bisa ka to nga mamitikay. Karon kita to. Bago ata to bago. Iko sa wala. Oh, okay, good. Subida. Pida kol. Wala lang ko gamay kol kay murag bugat kay mong karga kol. Gup. Ya, mani. Dugay-dugay po tawa ka. Wow, moto vlog diri sa pita kay. Hey. Ganun pa din, lang pagbabago. Pasada pa rin. Ay, shoutout tayo ko kay Jonski ito siya. Mankilyo ba to? Ang amuang supporter sa amuang grupo nga Davao Eagle Vloggers. Number 1 supporter gitu. Shoutout pala ko kay isa to kalimut may noong ko ginsa to. Shoutout ko kay Michael Masipikenya. Supporter pala sa tuwa. Wala alam ko nabo ko yung makalimtan na wala shoutout daghan mo nagpa shoutout ako ba o ka kon kay na memorize kulang kuan dapat na ako i-kopya pare pinaduran TV ba nadalag ko digo ubo kay tag memory kita ka kuan dayon. Ano maning akong sundan nga murag pa puno-puno mga overtake pati kata ka Michael. Ini puta overtake tag subida. Langanin no masisira ang buhay mo. Huwag mong pugsin. Masisira ang buhay mo. Hip. White tanan. So, naabot na kita diri sa Deka, guys. Action nag-traffic, guys, kay rush hour na guys, ting gawas na ting uli. Up ana kita diri ya mani oy nana po niya itong mga higala ng mga SG diri SG mga SG Vertic. Ya money popcorn money ya. Nahanta ka gamay kol kay murag you're too slow. Abot na ta. Tapos commander rin kinabot na ta. Let's go home na. Ay, number 1 ko na ko, supporter po na ko ni. Shout out tayo kay Dylan Astilio. Kita na gid siya.
Ay, sumda ni. Ala si Commander in Chief guys oh. Dugay pa kagawas si tabi. Huy, uli o tabi. Tabi o uli. What are you waiting for, ha? You're so tabian. Lala. Tara si. Shh, dili ba? Uy. Dugay kay ka. Rekaton ta karon. Move, Buster. Na ba, tuman sa master ba? Di kayo mag... Inay kay lausi kayo. Ta. Saan may gitanaw ni mo eh? Uy, shout out ko sa kon guys. Hala. Kagis. Pistol. Nasya ko na nakalimot na ko gilmit. Pandamay. Atay, uy. O ko bantay. Wala man siguro. Dito lang tarapit ila sa damagi. Wa nga, wapo ko na ba kalimot ko dala gilmit. Pagdala ta ka gilmit pud ba? Kalimot di ko gilmit. Wang na eh. Ay nako. Let's go. Sus kaduha lagi ni guys. Nalimtan na pang helmet. Sa ning magpasundo ko, di man magdala helmet daan. Hop. Kamusta kamo kay mga mahal na yung sakyanan. Sigma taghiran. Agoy ginoo ko naginday-inday. Siguro wala ba siguro TMC dia siguro? Nga limtan yung helmet eh. Nilay magdali-dali ta ba? Tara dira man kulo sa pagkari sa dia kanito ra. Asa na dia? Puang, oy nakalimot nung kugil. Wala po sa kung nauna nga magdala helmet ba. Dala ta ka helmet daan lab. Limot ko. Kalimot kay kana jacket motor ako nakakuha motor. Dala ka daan kay kasundo man ka. Ay nako. Painit sa mga bata, di kang balit. O pwede. Paano kanang tsokolanay na lang. Ako ganahan ko. May pangkuhan wala lang. Di tayo nadakpa malang tadi sa kuhan. Biskot nga ni counter man ino tong pick up mo mag tralala. Walong kuhan guot. Di ba naman yung usahay TMC diri no? Kani wala pa. Buti na lang walang ta. Mag-bike karon lab. Ha? Bike ta. Namiyak mo dito. Nya. Ha? Nya nga naman. Yupe? Ha? Yupe? Yupi, makayang yupi siguro na ko na. Ano gusto mo ka mag-bike? Okay, you want to bike? Walang ta. Ano na ta minsan? Mintal bypass. Oh, ana bypass na lang. Ya, deka.
Ay, di ko malikay. Kamatay mo. Bakit pagsugod na tubay? Hindi ka. Pwede man UP, tuyok ta na nya. Kaya sa plat lang ta ba, plat nga dalan, di lang ta sa bida kay Gani, dili mo. Bakit pagsugod na tubay? kasi makuyapan ka. Sa maning guta ba sa dalan? Ay, ni TMC. Si Uncle. Oh, helmet. Ay! May mga yellowhan. Pwede mag-angkas-angkas kay Madaxpan. Daw tatong bad recordan. Yeah, ulatun. Ulatun na to si Commander guys, kay ninaog mong good siya. Ninaog siya kay adlok siya madapan mi. Iwa siya helmet. Ay nga no, nabilin mo pong helmet taon ay atay eh. Kadang-dagang mabilin helmet pag yun, importante kayo. Labi na karon kay sekto kanya muhang area diri. Ang damay. Awesome. Go. Ulat kong Janice. Si Agaw, shout out na si mo Gaw. Si Agaw Rambo Kabasisi. Lugay lagi ka? Ay, bugang kebab. Ay, mo ya stilan abi na ko tag. Wah, ay, 150. Mo lagi nananaw pag ukay kuan. Tagbuhat gulat niya nananaw pa rin ukay. Ngisi siya kaya nagpa-cute naman pug ka. Asya pa cute. Cute man niyo, way helmet. Hawaii win. Whoop, guot man. Dara guys, agi ta diri sa balay nila sa Damsuroy dapit guys. Ara oh, kita nimong mga kuwan. Sorry, kaya hindi ka nakagod. Kita nimong mga culvert, kanang mga culvert nga dagko kayo. Mo na yung mga negosyo ni sa Damsuroy karon. Mo na yang kuan, mo nang undang na siya trabaho kay na naman siya buhatan nag culvert diri. Daghan nag-order na siya. No? Gina-order na siya ng mga culvert. Ano? Pero ang balay nila, yung papa tro, kanang nagabulkit diya. No? Dato lagi na isa sa Damsuroy lagi, tikati ra na siya nga kuan, patikati kay siya nga kuan. Tawag ni kapobre. No? Dah, yusa to. Muna yung negosyo, culvert. Piskot. Kot pis. Di pang ilisan dahil tanan og dagko nga culvert no. Culvert. Letag chocolates. Chocolates na. Whoop.
No parking nya sa may customer parkingon. Kapit sa mig Makis guys. No, shout out dai sa Makis. Palit mi diri og tsukulanay, itong paborito ni Saddam Suroy, mga tsukulanay. No, kaya niya hotdog ang isa ka dosina nga tsukulanay og 1 seconds lang. Kana? Ah, pwede gan. Wala may tsukulanay gid. Kanina lang. Ay, kaigang. Pila man ang isa na? Pila 5? Ngita ko atong pandri ba katong giingon ni kuan. Napaka ato diri nato, tong paboritong Saddam Suroy mo. Ano yung murag pikas-pikas ngayon. Wala man dari. Lahi ra gito. Ta? So, dami guys. Manami palit sa kuan. Pandingot-ngot. Wala kay kanang gipalit mo guys, pandingot-ngot na. Hindi gumali mo kaon, magngot-ngot yung ngipon. Pandingot-ngot. Whoop. Labang kalaban. So, dali lang nato tapusan na to ang vlog karon guys, no? Salamat kayo sa pagtanaw o kayo kalimot pag-subscribe sa kuwang YouTube channel o pag-follow sa kuwang Facebook page. Dali lang tama. Peace out.